Ang karaang COVID quarantine facility sa Mandaue City, pabilin nga gihimong temporaryong pinuy-anan sa mga fire victims sa Barangay Luok. Nang hinaot sila nga mapabalhin na aron mahilo na sa ilang pagpuyo. Kumusta hunta ang ilang sitwasyon sa report ni Nico Sereno. Gikan sa gawas, maaninaw nga daw usa na ka komunidad ang karaang North Bus Terminal sa Barangay Subang Dako. Panahon sa COVID, gihimo kining quarantine facility sa mga pasyente ingon man suwabing area. Apan karon, ang lugar nahimo ng mga Pinoy-anan. 40 ka pamilya nga nasunugan sa Sitio Paradise, Look, ang wala na akomodar sa temporary housing project kasamtangang dinhi gipapuyo. Usa ka pamilyahan sa matag cubicle. Gibutangan lang og tabil-tabil ang atubangan para sa ilang privacy. Sa ilahan ni Ginang Lolita, balik duha ka pamilya ang mipuyo sa ilang pwesto o 8 ka mga tao tanan. Init sa sir, yung may magmaguwan, kaya init. So, sir, kaya nampun akong anak dili itong ninyo, napabigay po namin diri, mundang halagi gayng ni. Sa likod nga bahin, nahimutang ang CR para sa mga residente. Daghan tuod og cubicle, apan common kini para sa tanan. Tupad rasab ni ini ang washing area. Samtang na busy sa pagpanglaba, di kalikayang maistoryahan sa mga residente ang ilang sitwasyon. Anak ka kuan kay layo, tapos kuan ba merkado. Mas nindot yun nga, kuan may balhin. Mao gani na, bahalag na iberanan, basta mahiluna na lang mga to nga, kapuya ni Diring na CR mo gawas. Di magkasinabot ang uban, di magana kalikayan. Oo, mao gyud na among gipangandoy sir nga mabalhin nami ato squad pasilong. May kaugalingon CR. Oo, tubig. Niatong Hulyo nakabisita sa lugar si Mayor Jonky Uwano atol sa iyang pag-oversee sa pagpanghipos sa mga medical wastes. Sa pagpakikistorya sa mga residente, misaad siyang lihukon kini sa City Hall. Sa interview karong bag-o, matod sa City Administrator, gi-forward na ngadto sa HUDO o Housing and Urban Development Office ang concern para sa ilang kabalhinan. Apan kun ang kadaghanan sa makaubang fire victims sa Sitio Paradise, nabalhin na sa pasilong housing site, likod lang sa old CICC. But nanay instruction sa HUDO how to do it. Iyo, pangitaan of course. Pangitaan. Og relocation. Option naman sa guda na diha sa pasilong, but butang sa tas pasilong, the more people ibutang na magproblema na sa nagpabalhin kay dili man na permanent site. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.